sa Diyos, sa pag-uliay, sa pag-ambit, sa pag-ampo, o sa pagpangati sa Santo Rosario. Kining mga tawhan mismo. Guys, bisag unsa pa nato ka busy, di gid nato kalimtan ang pagpangayog pasalamat sa atong mahal na Ginoo sa mga grasya nga iyang gihatag dire kanato, labi na sa kabaskog sa atong lawas o sa tibuok natong pamilya. Karong adlaw nagkasinabot mi sa akong pares nga moadto mi didto sa Santo Niño kay gusto ming mangayo og pasalamat sa mga grasya nga among nadawat matag adlaw. Maunang ni biyahe mi kadlawon para dili mi maabtan sa traffic kay gusto sad mi moapil sa misa. Ang misa manggo didto alas 5 mo nang nilakaw mi dire sa amo og alas 4 kapin para maka-attend gid mi sa misa karong adlaw. Pero samtang nagbiyahe mi guys, wa ko magdahom nga maingon ani akong motor kay pagsaka na mo sa bridge ang akong motor ni kalit lang og ka-check engine. Pero bisan pa man og nagka-check engine ni ako gining iadto gid sa Santo Niño kay mao na naad naman ko nga karong adlaw nga manimba gid mi uban ang akong asawa. Walang nako nakuyog nga akong mga anak kay ang motor duha ray masuod. Basin pohon sa pagbalik nako direk simba sa Santo Niño, makuyog na ni nako ang akong tibuok pamilya labi na ang akong mga anak. Ug direng dapita guys, abot na ta sa simbahan sa Senior Santo Niño no. So ato sa nang i-parking ang atong motor, dayon mosuod ta sa simbahan. Guys, ug moari mo diri sa Senior Santo Niño, make it sure lang gid nga dili mo mag-short kay dili mo kasud dito sa ilawom kung mag-short or magsayal mo nga makita inyong tuhod. Sa Diyos, sa pag-uliay, sa pag-ambit, sa pag-ampo. Direng dapita guys, nahuman na ang misa no, mga alas 6:30 siguro nahuman ang misa, padulong namin naog kuyog nga akong asawa. Pero sa di pa ta mouli guys, syempre di na to kalimtan ang pagdagkot kay apil naman na sa pagsimba good. Basta manimba mi kuyog nga akong asawa, mohapit gimig panagkot puslan man naama mi dire. Ako lang i-remind balik no sa katong gustong mosimba dire sa Senior Santo Niño dire sa Cebu City. So kung manimba gani mo dire, kung lalaki dili pwede mag-short, dapat magkarsones gid. Kung babae dili pwede magsayal og bubo nga di mo lapas sa tuhod kay dili gid mo pasudlon kung mag-ingon ana ang inyong attire. So dapat formal gid kung musud mo diri sa Senior Santo Niño diri sa Cebu City. Pero sa di pa ta mahuman aning video no, sa mga butang nga akong gipangayo ni Senior Santo Niño, iyahaging gigrant Lord daghang salamat sa mga grasya nga imong gihatag diri kanako, labi na sa tibuok na akong pamilya. Kahimsog nako sa matag adlaw, labi na sa tibuok sad na akong pamilya nga ilahapon nga kahimsog. Wa gid minimo pasagdi bisan pa man sa among kalisdanan sa among pagpuyo. Naara gid ka pirme motabang dire kanamo. Daghang salamat sa way puas imong pagtabang nimo dire nako ug sa mga butang nga akong gipangayo diha kanimo nga imo ging gihatag. Mapasalamaton ko nimo Lord hangtod sa akong kamatayon ning akong pagpasalamat diha kanimo kay wa gid ko nimo pasagdi sa mga butang nga akong gipangayo diha kanimo. Magamay man nga grasya o madako imo ging gigrant ang mga butang nga akong gipangayo diha kanimo. Nagtan-aw gi ka pirme dire sa ako mao nang mga akong pasalamat diha kanimo. Dihang dapita guys, human naman ang misa, mao nangaon na lang mighapit sa akong pares kay medyo gigutom sad mi kay pagpadulong namo padulong sa syudad wala pa may pamahaw gud. So mao nang nangaon na lang pud mi. Og dire na lang siguro ko to boy. Daghang salamat sa pagtan-aw ni nga video. Sa sunod na pod, bye bye.